You're watching the Hope Channel. Samtang ako magpadayon ning mangit-ngit nga panaw, gibati ko ang kasakit o ang tumangkauhaw. bisan pa man may nagpabiling pagtuong gikuptan, maoy nagapadasiming tanan, kasakit walaig sa bayan, kay ginabuhi maoy ibukti. Kang Jesus nagihom ang pagtuong, dili mo luban, kay ikaw man ang Diyos nga sa panaw ko, maoy mo uban, ug ipanganduling talan ko, isaliganin mo, maoy paglaom ang kinabuhi nga dayon. Hangtod karon di ko pa makita ang kinutuban. May higayon nga mapalong ang suga kung gikuptan, bisan lisod kining panaw nga atong giapilan. Apan ang mula hukay sa lungwa, maoy magmadaugon, unang Ginoo ang atong sundo. Kang Jesus nagihom ang pagtuong, dili mo luban, kay ikaw man ang Diyos nga sa panaw ko, maoy mo uban,
Hope Channel, Southern Mindanao. Dugay ng panahon nga ikaw gitawag, dugay ng panahon nga ikaw gihulat, apan ang tanan imong gibaliwala. Mas gipili mo ang magpakasala. Dagandang higayon sa iyang pagtawag, buot niya nga ikaw mo alagad na. Ang tanan mong buhat pang baguhan na, itugyan na karon ang kinabuhi mo. Kay kini karon mao ang panahon nga ikaw gayon mangandamig suon sa imong kaugalingon, alang sa paghukom samtang nga aduna pa'y higayon. Sudunga ang tanan nagakahitabo, palandungi ang kaugalingon mo. Kanus Ama, ikaw mo alagad kaniya, unya na bagulahin na ang tanan. Kay kini karon mao ang panahon nga ikaw gayon mangandamig suon sa imong kaugalingon, alang sa paghukom samtang nga aduna pa'y higayon. Kay kini karon mao ang panahon nga ikaw gayon mangandamig suon sa imong kaugalingon, alang sa paghukom samtang nga aduna pa'y higayon. Samtang nga aduna pa'y higayon. Samtang nga aduna pa'y higayon. Tonight, we are truly blessed to have with us a dedicated servant of the Lord, a man of unwavering faith, a devoted husband, a proud father, and an inspiring leader. Our speaker serves as the stewardship director of the Southern Mindanao Mission, dedicating his life to spreading the gospel and strengthening the faith of those around him. He is a proud alumnus of Mountain View College, where he earned his Bachelor of Arts in Theology in 1995. His passion for ministry has led him to serve in various districts, including Malungon, Malandag, Alabel, the City of Glan, and Central Church Atis. His commitment to God's work further drove him to pursue higher education at the Adventist International Institute of Advanced Studies, where he obtained his master's degree in ministry in 2013. Beyond his ministry, he is a loving husband to Adora Medjavilla Baguno, a dedicated high school teacher, and a proud father to Joshua M. Baguno, a third-year nursing student at Mountain View College. Tonight, let us open our hearts as we listen to his message, be encouraged by his journey, and be inspired by his deep love for ministry, family, and above all, our Lord Jesus Christ. Please join me in warmly welcoming Pastor Joel Braga Baguno.
Mayong gabi mga kapaglaom, usa na usab kadako nga pribilehiyo ang akong gibati nga karon nga gabi, mahimo nga magig-uban ta sa ato nga pagtuon sa another series sa ato nga Harvest 2025 celebrating God's Love and Care nightly series. Bisan asa kamo nahimutan karon Luzon, Visayas ug Mindanao, bisan pa diha sa abroad, among kalipay ang pag-abi-abi kaninyo sa usa ka mahinungdanon nga topiko karon nga gabi sa ato nga pagtuon. Before ko muadto sa ato nga topiko, gusto na ko i-greet ang atong mga viewers, ato nga mga supporters sa ato nga Harvest 2025, labi na sa atong mga elders, sa atong mga opisyalis sa atong nga iglesia, bisan pa sa tanan nga mga membro nga nagasubaybay sa ato nga pagtuon. Salamat kayo sa inyo nga padayon sa pagsuportar. Pwede ka mo like sa ato nga Facebook o sa YouTube diya sa Hope Channel Generals o sa ato nga AWR 95.3. Salamat kaayo nga sa matag gabi naa kamo naga-support sa ato nga nightly series. Karong nga gabi ang ato nga topic ato ning giuluhan og your faith is on your plate. Ang imong kaugmaon anaa lang gyud sa imong plato. Posible ba mga kapaglaom nga ang atong kaugmao naa sa atong mga plato? Unsa ba ka importante ang ginasulod nato sa atong mga baba og unsa ba ka importante pod kung ato gyud nga himuon ang pagpili sa importante nga mga pagkaon nga gidesign sa Ginoo diha sa ato nga kinabuhi. Gani duna say handom alang kanimo og kanako mga kapaglaom. Nag-ingon din sa 3 John verse 2, nag-ingon siya din hinigugma, gipanghinaot ko nga magmauswagon unta ikaw sa tanang butang og nga mamaayo ka sa panlawas. Ang handom di ay sa Ginoo alang sa ato nga kinabuhi nga maayo ang atong panlawas kanunay og magmauswagon ta sa tanan natong mga pagpaningkamot sa ato nga kinabuhi. Usahay kung moabot ang mga balatian sa ato nga lawas, ang ato biya basulon usahay no ang Ginoo. Pero dili ba ya? Kaya nga naman, wala gyud handom ang Ginoo nga magbalatian ta. Wala handom ang Ginoo nga dili ta magmauswagon sa atong pagpaningkamot sa matag adlaw nga tanan. Mahimo kita nga magantos tungod lang po na sa atong pagkaon nga atong ginapasulod sa atong nga baba, no? Nagpadayon sa diri, maingon sa nasayran ko nga mauswagon ang imong kalag. Gusto sa Ginoo nga ikaw ug ako sa tanang aspekto sa ato nga kinabuhi mahimo nga maglambo. Kay kung magsakita, dili man ta makaabot sa ato mga handom sa kinabuhi. Mao nga higala og mga kapaglaom, ato gyud atimanon ang atong kaugalingon. Atong pilion ang mga butang nga atong ipasulod diha sa ato nga mga baba nga mga kanunon. Gani ang Biblia nagdesign ang Ginoo dinhi sa maayo kay nga pagkaon alang sa ato nga kinabuhi. Kung imong tan-awon ang Biblia na i-design diha sa mga pagkaon nga makahatag og maayong panlawas alang sa ato nga lawas. Sama aning Henesis 1 versikulo 29. Nag-ingon siya, og miingon ang Dios tan-awa gihatagan ko kamo sa tanang mga balili nga nagahatag og binhi nga anaa sa ibabaw sa nawong sa tibuok nga yuta og sa tanan nga kahoy nga may bunga sa kahoy nga nagahatag og binhi aron alang kaninyo kini mahimong kalanon. Higala og mga kapaglaom dunay gidesign gyud ang Ginoo nga mga pagkaon alang sa ato nga lawas. Kung imong tanawon ang balaan ng kasulatan, sa Henesis 2 versikulo 1 versikulo 29, naagyoy tulo diha ka mga pagkaon nga iyang gusto nga ipakaon sa iyang mga katawan. Number 1 diha,
Kanang bunga sa kahoy, mauna ang prutas. Kanang binhi diha, mauna ang gitawag sa English og greens. Bini sa humay, bini sa mais, bini sa trigo, o uban pa nga ginakaon nato, no? Mauna diha ang nasa Biblia. O kanang number 3 diha nga gidesign sa Ginoo, kanang balili, nagrepresent na sa mga gulay, mga vegetable nga gusto sa Ginoo nga ipakaon sa iyang mga katawan. Gani, kung ato ning gisunod, kung gisunod ni sa tawo nga mga pagkaon, mga kapaglaom, taas kaayo ang ilang kinabuhi. Wala gyoy mga balatian nga moabot sa ilang nga kinabuhi. Kaya nga naman, mauni ang original nga design sa Dios alang sa tawo, no? Doon ay mga advantages sa mga pagkaon nga natural sama sa gisulti sa Ginoo diya sa balaan nga kasulatan. Doon na, number 1 diri, impart strength. Kanang mga gulay, prutas, nga mga pagkaon, ay makadugang og kusog. Nagadula mi ni Engineer De La Cruz diya sa Alabil, sa tennis court. Bisag si engineer, bisag tulo ka game. Dili gyud makapuyan. Dili makapuyan. Nga naman, gulay ang pagkaon, no? Dula gyud. Unya, sunod din nag-iingon siya, ang natural diet gives power of endurance. Naagyo'y paglahutay sa ato nga mga buluhaton. Naagyo'y si power. Gives vigor to the intellect. Makapabright. Mauna ang atong mga kabataan, atong pakanon sila og mga tama nga mga pagkaon. Karon, lahi na ang ginakaon sa mga bata. Gitawag nila og fast foods na mga kapaglaom. Dili gyud maayo sa mga bata, no? Non-cholesterol forming. Kining natural diet, wala gyud na siya cholesterol, no? Makabara sa atong mga ugat o maka-create sa ato og dagko nga mga balatian. Gives body resistance to disease. Karon grabe ang mga balatian. Naay mga doktor karon nga di na sila kahibalo unsa nga mga klase sa balatian kay grabe na kadaghan ang mga balatian nga supot lang mga kapaglaom sa kalibutan nga atong ginapuy-an karon. Apan kining natural nga mga pagkaon, magahatag nato og resistensya laban sa mga balatian nga nagaabot sa ato nga kinabuhi. Tanawa bagud ninyo mga kapaglaom si Adan. Tungod kay nagsunod siya sa pagkaon nga gidesign sa Ginoo diha sa iyang kinabuhi. Ang iyang edad 930 years. Si Seth 912, si Enoch 905, si Cain 910, si Jared 962. Ang pinakadako gyud og edad dinhi mao si Methuselah. Miabot siya og 969 ka mga katuigan. Grabe kataas ang iyang edad. Kita maglisod ta aning 69 ba? Ambot lang kung makaabot ta aning 69. Ampo ta sa Ginoo nga makaabot aning tumoy lang gyud sa kinabuhi ni Methuselah, no? Imagine 969. Kay nagasunod sila sa pagkaon nga gidesign sa Ginoo nga naa sa balaan nga kasulatan. Higala og mga kaigsuonan, gipili biya ta sa Ginoo. Mao nga dapat ang atong mga pagkaon, mga pinili pud. Kaya nga naman, pinili man ta sa Ginoo. Nag-ingon ang 1 Pedro 2 versikulo 9 binayon siya apan kamo, maoy usa ka kalibatan nga pinili. What a privilege. Alang kanimo mga kapaglaom ug alang kanako. Pinili ta sa Ginoo. Ang kahugpungan sa mga harianong saserdote, ang nasud nga balaan, ang katawan nga iyang kaugalingon sa Dios. Wow. Malipay ta. Kita katawhan nga kaugalingon sa Dios. Kay doon na siya purpose sa ato nga kinabuhi. Nagpadaan siya, aron kamo magamantala sa kahibulungang buhat niya nga nagtawag kaninyo gikan sa kangit-ngit ngadto sa iyang kahibulungang kahayag. Unsa ka inyong ma-imagine mga kapaglaom, no, kung niwang kay ko mura kog aliron unya mag-lecture ko mahitungod sa maayong panlawas. Unsa ka ang inyong bation? Siguro katawan siguro ko ninyo. Nga naman, dili nagkasinanto ang akong lecture o ang ako nga kaugalingon.
Gusto sa Ginoo nga maayo ta panlawas aron nga kita makahimo sa pagbuhat sa gusto sa Ginoo diha sa ato nga kinabuhi. Pagpahibalo sa maayong balita ngadto sa uban, labi na sa pag-care sa ato nga kaugalingon. Apan human sa lunop, tungod kay wala na may mga kahoy, wala na mga gulay, ang Diyos nagtugot sa pagkaon sa mga mananap, unod sa mananap nga mahinlo. Pero bisan pag mahinlo nga mga unod sa mananap, mga kapaglaom, doon nagyoy dako nga diferensya ang nahitabo sa kinabuhi sa tao. Nga naman, after the flood, si Shem miabot na lang og 600 years. Kunhod kayo, from 969, abot na lang og 600. Si Shem, kay anak man ni Noah. Si Ever, na analay 464. Si Sarah, 430 years. Si Abraham, 175. Nagkaubos. Oh. Hangtod si Joseph, 110. Si David, naka-experience na lang yun, hinuon siya og 70 years. Mga kapaglaom. O kadaghanan sa mga Pilipino karon, maayo na lang kung makaabot og 60 ang ilang edad. Daghan ko lubong nga ang ilang edad 55, na ay 50, na ay 45, makasusubo nga butang. Kung imong pangutanon, unsa may hinungdan ani? Na stroke ni. Unsa may hinungdan ani? Grabe ni katambok ni. Cardiac arrest ni. Grabe yun, no? So, ang mga pagkaon nga nasa ato, nga mga plato, delikado kung dili nato tanawon kanunay mga kaigsuonan o mga kapaglaom. Gani, nag-iingon ang 1 Corinto 3, 16 o 17, wala ba kamo nasayod nga kamo templo sa Diyos o ang Espiritu sa Diyos nagapuyo diha sa sulod ninyo? Hala, ang ato diay nga lawas, templo diay na sa Diyos. Ug ang balaan nga Espiritu Santo diha sa ato nga kasing-kasing. Pagka-special ang ato nga lawas mga kapaglaom. Kung adunay mulaglag sa templo sa Diyos, siya pagalaglagon sa Diyos, kay ang templo sa Diyos balaan, o kanang templo mao kamo, mao ako. Mga kapaglaom, dili basta-basta ang ato nga lawas. Templo sa Diyos. Ang balaang Espiritu Santo nagapuyo dinhi. Unsa ka ang imong bation kung ang imong balay butangan ako og baho, butangan ako og dili maayo nga mga aso? Unsa ka bation nimo no? Siguro mag-wild ka ba? Kasi nagdalaan ning baho diri. Kasi nagdalaan ning mga dili maayo nga mga aso dinhi. Ingana po ang bation sa balaan nga Espiritu Santo. Kung kita magbutang og mga butang nga dili maayo diha sa balaan nga templo sa Ginoo. Usay biya mga kapaglaom, atong basulon ang Ginoo kung naay mga balatian na sa atong kinabuhi. Ginoo nganong gitagaan man ko nimo ani? Dili man ang Ginoo mo naghatag og balatian sa ato, kita raman. Mauna nga bantayanan gyud nato ang atong mga pagkaon sa matag karon ug unya, no? Labi na kining mga butang nga atong ginapasulod sa ato nga baba nga wala gyud ikaayo sa ato nga maayong panlawas. Sama sa sigarilyo. Nag-ingon ang Isaiah 55:2. Nan ngano man nga magagasto kamo sa salapi alang ni ana nga dili tinapay. Ang sigarilyo, tinapay ba? Ang shabu ba, makabusog? O unsa pa na mga dili maayo nga isulod sa ato nga baba, sa ato nga lawas? Nagpadayon sa diri, og sa inyong pinangitaan, alang ni adtong dili makabusog. Patalinghog kamo pag-ayo kanako og kan-an ninyo, kini kana nga maayo, og tuguti nga ang inyong kalag, magakalipay sa iyang kaugalingong katambok. Instead nga magpalita og sigarilyo, ato na lang ipalit og mga saging baka diha, gulay baka diha, apple baka diha. Malipay ang Ginoo nga naman. Kaya ang ato mga kahago,
kung mapalita og mga maayo nga pagkaon, makatabang pagyud na sa ato nga lawas ingon nga templo sa Ginoo, no? So mao ni, ang sigarilyo delikado kayo. Kay ni ay kamatuoran mahitungod sa sigarilyo. Most addictive of all drugs. Ang sigarilyo grabe ka maka-addict mga kapaglaom. Doon na siya 7,000 poisonous chemicals. Doon na siya 43 non-cancer carcinogens. Mo na nga ang mga sigarilyo, gibutangan na og mga picture sa mga tao nga nagburot ang liog, nagburot ang dila, nagburot ang baba. Pero grabe ka maka-addict. Dili yun muundang ang uban, no? Tanaw mo ko ninyo ang baga sa tao nga wala nagapanigirilyo is very clear. Pero ang baga sa tao nga nagapanigirilyo, mura siya o gibarbecue. Pagkadelikado yung kaayo. Kung anaan ni sa imo nga lawas, no? Mao ning gitawag nila og cancer, no? Cancer. Nearly 5 million deaths a year caused by tobacco. Kaya uban, bahala di kapalit sa nina, di kapalit og purol, basta kay makapalit lang yun og sigarilyo. Na-addict na yun sila, mga kapaglaom. Na ay gi-eksperimentuhan nila nga iring, di yun mo undang og sigarilyo, gapula na lang ang mata. Di yun mo undang og sigarilyo. Kaya nga naman, grabe ka maka-addict ang sigarilyo, no? Kamu na lang magbasa ani mga kapaglaom ha, na sa Job 41, 18 hangtod sa 21, nagulagway ni sa sigarilyo, nga dili gusto ang Ginoo, nga gamiton ni sa tawo, kay makaot ni sa templo, nga iya sa Diyos. 1 Corinto 15, versikulo 33, nag-ingon siya, ayaw na kamo pagpaisalaag, ang daotang paguguy-hugoy makadaot sa maayong pamatasan. Sa ato mga batanon nga wala pa jud naka-try og sigarilyo, inom, mga bisyo, ayaw gyud mo og pangita og inyong mga higala nga mga palahubog o dunay bisyo. Kay moabot ang panahon nga kamo usab magasunod sa ilahang mga bisyo, no? Clear kayo ang balang kasulatan akong utron. 1 Corinto 15:33. Ayaw na kamo pagpaisalaag, ang daotang paguguy-hugoy barkada, makadaot sa maayong pamatasan. Pilion na to ang atong mga friend. Pilion na to atong mga friend. Kanang wala naga-bisyo, no? Wala naga-take drugs, mga sigarilyo o mga bino. Now, adto ta sa ining mga ilimnon nga makahubog, mga kapaglaom. Nagiun ang Proverbs 20 verse 1, ang bino maoy usa ka tigtamay, ang maisog nga ilimnon mao ang sabaan. Bisan kinsa ang masayop tungod niini, dili manggi alamon. Na mga tawo nga kung di gyud makainom, hilom kayo. Kung di mo istorya, di po na mo istorya. Once nga makainom na, iya tanan ang istorya ana, hasta ang dalan, iya pod ang dalan. Mauna ang makahadlok diha sa bino kung ma-addict ta ni ini mga kapaglaom. No? So tama yun ang balaan ng kasulatan, Proverbio 20 versikulo 1. Tama yun nga makita nimo sa kinaiya sa mga tawo. Proverbio 23, 29 og 31 nag-ingon siya, kinsa man ang may kasakit, kinsa man ang may kasubo, kinsa man ang may pagbagulbol, panagbingkil, kinsa man ang may pagbagulbol, kinsa man ang may mga samad sa walay gipasikaranan, kinsa man ang may kapula sa mga mata. Verse 13, nag-iyon siya, mao kadtong nagapabilin sa pag-inom-inom og bino, kadtong nagapanggula aron sa pagpangita sa sinakot nga bino, dili ka magtan-aw sa bino kung kini nagapula, kung kini nagapangidlap sulod sa kupa, sa diha nga kini nagaagay nga mahapsay. Grabe, grabe paghulagway sa Ginoo sa ilimnon nga makahubog mga kapaglaom. Ang asawa busy kay sa balay, dagang mga bata nga ginaatiman, na ay ginaluto, na ay ginalaban, nagalimpyo pa sa balay. Grabe ka kapoy sa mga asawa. Pag abot sa banahubog man, singgit, awayon, subago ng asawa, luuya sa asawa. Tungod na sa makahubog nga ilimnon. Mao na nga sa verse 30, ingon sa diri, ayaw muglantaw sa bino. Ayaw mugtanaw. Ang uban kay,
kuan pa, muli pa dito, asa to dapit ang inom kay moadto ko. Ingon ang Ginoo, ayaw mong tanaw diha, ayaw mong tanaw. Grabe ang tambag sa Ginoo, no? So, tungod ni ini, atong nakita og atong nahibaluan nga dili gyud ni gusto ang Ginoo nga ato ning imnon. Proverbio 23, 17, 20 og 21 nag-ingon siya, ayaw itugot sa imong kasing-kasing sa pagkasina sa mga makasasala. Sa ato pa, ang paglantaw sa Ginoo sa mga palahubog, gawas kong magbag-o. Gawas kong magbiya siya og magbag-o sa iyang kaugalingon. Ang paglantaw sa Ginoo sa mga nagainom, nagapalahubog, mga kaigsunan. Bisa gamay ha, kay ang dili man ang uban ingon nga gamay lang, isa lang ka baso, isa lang ka shot. Asa man magsugod ng kanang magsarasay na gikan man sa gamay nga inom-inom. Mo na nga gusto sa Ginoo bisag gamay dili pwede kay naanay addictive property nga maga-addict sa imo nga kinabuhi nga magsigi na jud kag inom. So ingon ang Ginoo, ayaw itugot sa imong kasing-kasing sa pagkasina sa mga makasasala. Apan himua ang pagkahadlok kang iyuba tanang mga adlaw. Verse 18, ayaw pagtipon taliwala sa mga palainom sa bino. Grabe, no? Nagainom dia, adto-adto dia, di labito ko mo inom. Kadugayan makainom juga. Mo na yun siya, ayaw pagtipon dia, ayaw gana dia sa mga tipon-tipon o gainom-inom. Taliwala sa mga ulitan nga kumakaon sa unod. Verse 21, kay ang palahubog o ang ulitan mo ngat sa kawaladon. Og ang pagkahingatulog mo pasapot sa usa ka tawo sa mga nuog. Sa una, di ko kasabot kayo ani mga kapaglaom. Pero sa diya nga ako nakita sa akong silingan, nasabdan na nako. Di ay mauni ang nahitabuo. Naami sa una silingan nga arangan yun. Pero kada gabi adtoon siya mga silingan. Adtoon siya mga silingan o niya, mag-inom sila dito hangtod alas 12. Sige kanta, sige kaon na itong sinugba. Inom. Kabuntag, dili makamata. O niya, kung dili siya kamata, malit siya sa iyang trabaho, kadugayan, gi-football siya sa iyang trabaho. Hangtod nga nabaligya na ang iyang mga kabtangan, iyang naipon. Ang iyang mga sanina, gisi-gisi na yun tinuon. Tama yun kaayo ang balaan na kasulatan. Tama yun ang balaan na kasulatan. Sumalipay ta nga ang mga talambagon sa pinaka-bright nga hari sa tibuok nga kalibutan. Pinaka-dato nga hari sa tibuok nga kalibutan. Ato yun masaksiyan sa matag karunog niya. Nag-ingon na 1 Korinto 6:9 og 10, nag-ingon siya na sayod ba kamo nga ang mga dili matarong, dili magkapanunod sa gingarian sa Diyos? Ayaw na kamo pagpalimbong, walay makihilawason. Unsa man ang makihilawason? Nag-repair na sa mga dalaga o ulitaw nga wala pa nakasal, sige nag-ipon-ipon. Sige nag-ipon-ipon, dili mo sugot ang Ginoo na. Og sa mga tigsimba og mga Diyos-Diyos, dili gihapon makaadto sa gingarian sa Diyos. O mga mananapaw. Ang mananapaw, mauna ang mga minyo na, gikasal na, pero mangita pa yun og lain nga partner, dili malipay ang Ginoo. O mga bayot, oy apil ang bayot, dili makaadto sa gingarian sa Dios sa langit. Pero ayaw mo una-una nga ang bayot ha, isa lang ha. Na mga bayot nga tingog lang pero wala sila nagahilabot og isig ka lalaki. Wala problema na. Ang gikalagutan sa Ginoo, bayot nga lalaki nagahilabot sa iyang isig ka lalaki, dili mo sugot ang Ginoo na. O mga kawatan, ang kawatan di pud makaadtog langit. O mga dalo, o mga palahubog, naayod ang palahubog, oh. Di yun makaadto sa langit, mga kapaglaom. O mga tigpasipala, o mga tulisan nga makapanunod sa gingharian sa Dios. Higala, mga kapaglaom, niini nga teksto kaduha gyud gimension ang word nga dili makapanunod sa gingharian sa Dios. Nalipay ko ani nga teksto nga every now and then ma-check nako ang akong kaugalingon basig na aning mga kinaiyaha dinhi nga makita sa akong kinabuhi. Kay kung makita ni sa akong kinabuhi,
wala ko'y kahigayunan alang sa gingharian sa langit mga kapaglaom, no? So, lipay ta sa atong pagtuon karon nga hapon, karon nga gabi. 1 Corinto 10:31, nangyod siya, busa kon magakaon kamo, o magainom, o magabuhat sa bisan unsa, buhatan ninyo kining tanan aron sa paghimaya sa Dios. Every time nga mag-inom ta, ato sa pangutan-on ng Ginoo, malipay ka kaani, kaimnon ko ni kung malipay ka. Pero kung di maayo sa akong lawas, di na ko ni imnon. Ginoo, mukaon ko ani, kung malipay ka, kung musugot ka, kung magkaayo ni sa ako nga lawas, ako ning kanon. Pero kung dili ni maayo para sa ako nga lawas, di na ko ni kanon. Mauni nga, salamat sa balaan na kasulatan nga nagagiya ka nato sa kanunay sa mga pagkaon nga gusto sa Ginoo alang sa ato nga lawas. Levitico 11, versikulo 44, kay ako mauman si Yuba nga inyong Diyos busa, balaanon ninyo ang inyong kaugalingon, ug magbalaan kamo kay ako balaan man. Ang Diyos balaan, busa balaanon po nato ang atong kaugalingon kay binuhat ni sa Diyos. Dili ninyo paghahugawan ang inyong mga lawas sa bisan unsang mga mananap nga mukamang nga nagalihok sa ibabaw sa yuta. Sigarilyo, ilimnon, dili maayo. Naapoy mga mananap dili nga mahugaw ingon ang Ginoo nga dili pwede nato kanon. Dili pwede ipasulod sa ato nga lawas nga naman kay templo man ni sa Dios. Sa panahon sa lunop, ang Diyos nag-distinguish na dito sa mga mananap nga mahugaw o mahinlo, nga aron makaon sa iya mga katawhan. Ang uban, manggumoy-ingon nga, makaon na tanan. Okay na tanan. Dili, sukat pa sa una. Tanawa mo nyo ang Genesis 7, versikulo 2. Gisiparit na sa Ginoo diha, ang mahugaw ug mahinlo. Naraw, na isa. Genesis 7, versikulo 2. Sa tanan nga mananap nga mahinlo, kumuha ka sa tinagpito. Ang mahinlo pito ang bayi, ang laki ug ang iyang bayi. Og sa mga mananap nga mahugaw, tinagurha laki ug ang iyahang bayi. So naanay pagsiparar daan sa Ginoo sa mga mahugaw ug sa mahinlo. Dili tinuod na mo ingon nga, gihinluan na tanan, kaon na tanan. Sukat pa na sa unang nga panahon, ang Diyos mo'y nagsiparar daan ni ana. So tungod ni ini, tanawan ninyo, sa panahon ni Noe, ang mga mahugaw, tagduha ra yun na. Duha ang laki, duha ang bayi. Sa mahinlo, pito ang laki, pito pud ang bayi. Okay? So, naana diha mga kapaglaom. Sa Deuteronomio 14, versikulo 2, sangtod sa 10. Gisulti diha mga kapaglaom ang mga mahugaw og mahinlo. Nagyan siya kay ikaw mao ang usa ka tawhan nga balaan ni Yuba nga imong Dios. Og si Yuba nagpili kanimo aron mahimong usa ka katawhan nga makaangkon alang sa iyang kaugalingon ibabaw sa tanang mga katawan nga anaa sa ibabaw sa nawong sa tibuok nga yuta. Gibalik gyapon sa Ginoo kay ako balaanon ninyong kaugalingon kay pinili ta mo kinahanglan magbalaan mo sa inyong kaugalingon. Versikulo 4 sa Deuteronomio 14 niya, versikulo 4 na ta nagiyon sa dire. Kini mao ang mananap nga pagkakanon ninyo, ang baka, ang karniro ug ang kanding. Verse 5, ang sirbo, ang kurso ug ang lagsaw ug ang oso, unicornio ug ang baka nga ihalas, ug ang kanding nga ihalas. Versikulo 6, ug ang tagsa-tagsa ka mananap nga nabahin ang kuko, ug nagabaton sa kuko nga pikas sa duha, ug sa mga nagapangusap sa kinaon, sa taliwala sa mga mananap kana pagakanon ninyo. So gidesign na sa Ginoo diha na diha ang baka, karniro, kay ang iyang kuko buak unya nagapangusap. Kanang karabaw imo nang patunaon sa tubig bisag walay dahon, walay sagbot sige usap-usap, no, di ba? So mauna ang ilahanan, dunay duha ka ilahanan ang Dios alang sa mga mananap nga iyang ipakaon alang sa iyang mga katawhan. No? So mauna kay mukaon magyud ang tawo og mga mananap. Versikulo 8. Kini kaha mga kapaglaom ipakaon ka sa Ginoo alang sa tawo.
Atong tanawon, Deuteronomio 14 bersikulo 8 nagiingon siya, og ang baboy kay pikas ang kuko, apan wala nagapangusap sa kinaon, mahugaw kini alang kaninyo. Ang Diyos mismo mao'y nagsulti mahugaw kini alang kaninyo. Kung ang Diyos nagsulti nga mahugaw, pwede pa bahugasan? Dili na oy. Nag-iingon ang gob, dili na mahugasan. Sa unod nila, dili kamo magakaon, dili usab kamo magahikap sa ilang mga lawas nga patay. Sa ato pa, very clear. Kaya ang baboy, wala nagapangusap, no? Wala ka, murag kanding o baka o karabaw, nga gapangusap. Wala man. Bisag buak ang iyang kuko sa bukuko, pero wala siya gapangusap. Duha man gud ang ilanan, dili pwede nga isa lang. For example, ang kabayo, bisag gapangusap, kana siya. Pero ang iyang kuko, dili man buak, dili gihapon pwede. Naayun na sa balaan nga kasulatan. Now, ang uban ng mga tao, nag-ingon sila, unsa ba inaadiha nga no, nga di pakaon na? Mao nga ang mga scientists, mga doctors nato, ilang gitanaw pag-ayo ang unod sa baboy. Nagkuha sila og unod sa baboy. O ilang gitanaw sa microscope. Agoy, pagtanaw nila, grabe ka, active ang mga bakterya nga naa diya, no? Buhi kayo nga gitawag og Trichina larva. Ulod na siya, bakterya na siya nga naa diya sa unod sa baboy. Grabe yun, ka active yun. So ingon ang mga scientist o ang mga doktor, sayon na ni, mamatay ra ni sila, pinaagi sa init. So ilang gikuha ang unod sa baboy, ilang gibutang dito sa pressure cooker, hangtod nga murag nalata na ang unod sa baboy, ingon sila, patay na ang Trichina larva. Abi ninyo mga kapaglaom, pagtanaw nila, grabe gihapon ka-active sa usa ka kagaw nga gihinganlan og Trichina larva. Ingon sila, naay mga kagaw nga dili mapatay sa init, pero mamatay ni siya sa bugnaw, atong ibutang ang unod sa baboy sa refrigerator para mugahi gyud siya aron mamatay ng bakterya nga Trichina larva. After pila ka mga adlaw, gahi na kaayo, ila na pong gitanaw sa microscope mga kapaglaom. Nakadesisyon sila, kay ilang nakita nga grabe gihapon ka-active ang Trichina larva. Nakadesisyon ang mga scientist o ang mga doktor nga kining unod sa baboy, grabe ka makadaot gyud sa tawo. Mo na nga kung magpa-check up mo sa doktor, may unang doktor nga, gusto pa ka mabuhi tay, gusto pa ka mabuhi nay, uudok. Ayaw na og kaon og unod sa baboy. Kita ninyo mga kapaglaom? Ang Biblia o ang science, nagkahiusa gyud nga ilang nakita nga grabe gyud ka, makadaot, grabe gyud kahugaw ang unod sa baboy. Kay kini manggong baboy mga kapaglaom, o kanang mga naa sa dagat nga dili pa kaon sa Ginoo, mga gitawag na sa og scavenger. Tighipos sa mahugaw, mga hugaw, no? So mauni siya nga dili gyud gusto ang Ginoo nga ipakaon sa tawo. Gani, Deuteronomio man to kaniya, sa Levitico 11 bersikulo 7 ug 8, naagya po'y pamahayag ang Dios nga siya, ang baboy kay kini may kuko nga pikas og may tiil nga buak, apan wala nagapangusap, mahugaw kini alang kaninyo. Ang Diyos na mismo nag-ingon ng mahugaw mayroon kung tawo nag-iong mahugaw, ako di kumutuwa na. Pero kung ang Diyos mismo mao'y nag-iong mahugaw, wala nagyoy makalimpyo ana mga kapaglaom. Verse 8, sa unod ni ini, dili ka mo magakaon, dili usab ka mo magahikap, sa mga lawas nga patay ni ini, mahugaw, giotro na po, mahugaw kini alang kaninyo. Grabe, ang tugon sa Ginoo alang sa tawo, mga kapaglaom. Muna ang kalabanan nga ma-stroke, cardiac arrest, grabe mukaon og mga karni sa baboy, mga kapaglaom, no? Sumauning tambag sa Ginoo alang sa ato. Sa mga naa sa tubig, Deuteronomio 14 bersikulo 9 ug 10 nag-ingon siya,
Sa tanan nga anaa sa tubig kini pagakanon ninyo. Ang tanan nga adunay kapay og himbis pagakanon ninyo, og ang bisan unsa nga walay kapay og walay himbis dili kamo magakaon, mahugaw kini alang kaninyo. Sa mga nasa tubig, sayon lang, basta walay himbis, dili na ipakaon sa Ginoo. Kung walay kapay, dili po ipakaon sa Ginoo. Kinahanglan mag-usa gyud ni, magdungan gyud ni kapay og naay himbis, no? So mao ni mga kapaglaom, naay guide ang Ginoo sa ato aron kita makabaton og maayong panlawas. Kay kanang mga isda, mga buhing butang nga naa sa dagat, nga walay himbis og kapay, gidesign na sa Ginoo nga scavenger. Grabe kahugaw na. Mga kagang alimango, na uban nga mukaon na maghubag ilang mga lawas. Kaya nga naman, scavenger na eh. Tigipo sa mga mahugaw sa dagat. Ang purpose sa Ginoo nga nung naana sila diya, dili para ipakaon, para maghipo sa mga hugaw nga naa sa suba, naa sa tubig, sa dagat, mga kapaglaom. Ano ang decide sa Ginoo? Karon, unsa may dangatan sa mga tawo nga mukaon gihapon bisan nakahibalo na sila, inigbalik sa Ginoo. Ingon ang uban, dili man na tinuod oy. Ato na tanawon ha, kini prophecy niya, wala pa ni nahitabo ha. Isaiah 66:15 ngadto sa 17. Kay ani karon si Yuba mo anhi uban ang kalayo. Wala pa nag-ani si Yuba nagdalag kalayo ha. Og ang iyang mga karo na mahisama sa alimpulos, aron sa pagpahamtang sa iyang kasuko, uban ang kabagis. Og sa iyang pagbadlong uban sa mga siga sa kalayo. Verse 16, kay pinaagi sa kalayo si Jehovah mo pahamtang sa iyang hukom, og pinaagi sa iyang espada ibabaw sa ng unod, og ang mga pinatay ni Jehovah daghan. Grabe, sa pinadayag, sama sa bala sa dagat, ang iyang pamatyo ni ining panahona. Verse 17, nagiyon sa diri, kadtong nagabalaan sa ilang kaugalingon og nagaputi sa ilang kaugalingon sa pag-adto sa mga tanaman, sa luyo, sa usa diha sa taliwala, nagakaon sa unod sa baboy. Word for word yun na diha, mga kapaglaom. Og ang dulumtanan katong walay kapay og walay himbis, kitawag na sa Biblia og dulumtanan. Kung mukaon ta ani, ang atong dangatan mao ni. Og ang ilaga, nagana po ilaga diri. Unsay dangatan nila? Silang tanan magadungan sa paghidangat sa katapusan, nag-ingon si Jehovah. Sa uban nga version sa balaan ng kasulatan, ito, silang tanan magadungan sa linaw nga kalayo, nag-ingon si Jehovah. Grabe ang signature ni Jehovah diha, mga kapaglaom. Kung tawo lang na istorya na, di ko mutuo. Pero kung ang Ginoo gani mo sulti, walay bakak sa iyahang baba. Dili bakakon ang Ginoo ang mga propesiya nga tuman, mga kapaglaom, no? So lipay ta karon nga gabi nga pinaagi ni ini, nabat na nato ang kahibalo. Ang tambag sa Ginoo alang sa ato sa di pa ta mag-end. Dini sa 2 Corinto 6:17 o 18 na yun siya, busa panggula kamo gikan kanila, ug maglain kamo gikan kanila pagkatahom sa tambag sa Ginoo. Mugawas na sa mga tao nga kumakaon og sama ani. Mugawas na sa mga tao nga walay pagpugong sa kaugalingon, nga magahatod kanila ngadto sa kamatayon, sa mga balatian og kamatayon. Unya magpalain daw ta, magpalain ta. Nagaingon ang Ginoo. Signature gyapon niya, nagaingon ang Ginoo. Og ayaw na kamo paghikap og mahugaw. Hikap gani diri ha? Hikap lang gani, di gusto ang Ginoo. Samot na kung kanon na to. Unya pagay hinangpon ko kamo. Hinangpon, pagadawaton ko kamo. Og ako mahimong inyong amahan, og kamo mahimong akong mga anak, nga lalaki og mga babae. Anak nga babae, nag-ingon ang Ginoo nga makagagahom sa tanan. Higala og mga kapaglaom, ang Diyos maayo kayo alang sa ato nga kinabuhi. Naghatag siya og maayo nga pagkaon alang kanato. Kung gusto ta makabaton og taas nga kinabuhi, kung gusto ta maandam sa pagbalik sa Ginoo, kay di na madugay mo balik ang Ginoo, magdala siya og kalayo. Sunugo niya ang mga tao nga dili magbantay sa ilang mga pagkaon, sa ilang pagkinabuhi, sunugo na dito sa linaw nga kalayo. Na ang uban moingon nga, gihinluan naman na sa Ginoo ng mga mananap nga sama sa baboy, gihinluan naman sa Ginoo na. Tanaw ba ninyo na nga filosofi, mga kapaglaom?
Kung atong tugta, no, gihinluan na ni Kristo, kaswerte ba sa baboy, no, nga, gianihan gyud sa ni Kristo diri sa kalibutan, o niya iyang gihugasan? Kaswerte sa baboy. Ang gianihan sa Ginoo dinhi sa kalibutan ug iyang gihugasan ang atong mga sala. Dili ang mga mananap. Ang ato na nga sala tungod sa atong pagkamakasala, miani si Kristo og iyang gihinluan ang atong mga kasalanan aron nga kita makabaton sa kaluwasan, mga kapaglaom. Kasulti ba sa baboy nga gianihan sa Ginoo, gihugasan niya, unya paguman dadon po niya sa langit kay gihugasan niya. Dili na mao nga pilosopiya sa balaan na kasulatan. Kita mo'y gihugasan aron nga kung mobalik siya, dadon ta niya didto sa gingharian sa langit. Higala og mga kapaglaom, hapit na baya ang Ginoo mobalik. Di na madugay ang mga ilhana na ana. Di na madugay mobalik siya para kanimo ug kanako. Imo bang giatiman ang imong kaugalingon? Imo ba gitagaan og bili ang mga tugon sa Ginoo diha sa imo nga kinabuhi? Igsuon, bililhon kaayo ang imong kinabuhi, gipakamatyan ka sa Ginoo sa Kalbaryo sa cross. Iya kang gianihan gikan sa langit aron ikaw mahinluan sa ato, sa imo ug sa ako nga sala. Unya, iya tang dadon dito sa iyang gingharian. Tabangan ta sa Ginoo nga atong bation unta ang kahago sa Ginoo, ang sakripisyo sa Ginoo nga miani sa kalibutan aron kita makabaton sa kaluwasan. Busa tungod niini, tagai og balyo ang imong kaugalingon. Tagai og pagtagad ang imong pagkapinili. Pinaagi sa paglikay sa mga pagkaon nga makadaot. Hinunua, makabaton ka sa maayong panlawas kung imong sundon ang mga butang nga gidesign sa Ginoo alang kanimo. Magampo ta, mga kapaglaom. Gamhanan nga Dios among kalipay ang pagpasalamat kanimo sa imong paghatag kanamo sa higayon nga kami nakatuon sa mga prinsipyo sa maayong panlawas, sa mga pagkaon nga dili nimo gusto alang kanamo. Tabangi kami sa pagkontrol sa among baba, sa amo nga taste nga pinaagi niini. Makabaton kami sa maayong panlawas, labaw sa tanan. Maandam kami sa imong haduol na kaayong nga pagbalik. Panalangin ni ang among mga televiewers, bisan asa sila karon, liguna sila, tagaay sila sa kaalam nga langit nun. Salamat sa pagtubag mo sa iyong pag-ampo, pagpasaylo sa mga kalapasan, o pag-andam ka namong tanan, alang sa imong haduol na kayong pagbalik. Kaya amo kinigitugyan, gipasalamatan, pinaagi lamang sa ngalan o gahom ni Ginoong Hesus. Amen. You're watching the Hope Channel.